Hello guys, maying hapon guys. Mapapaghuman ako pang limpyo na po sa tiris guys. Nang limpyo na po ko ari guys. Kaya si Dagol kaganina ning gawas. Pasamusaka na siya diri guys. Musulod na siya balik. Muhapit na siya diri ang tiris. Umihian na ilalong sa lamisa. So muna, mang limpyo ko sa lamisa. Ako ginambirahon ang lamisa guys para mawala ang anso diha. Gani atong bangko. Ingon ani na ni siya color tungod sa kadugay na ni guys. Pila na katuig. Wala pa na anak ako mga pag-umangkon ani karon pati ng pagkadalagahan na nilang tanan. So sa og ingon anak na ginaang iyang color tungod sa kadugay. Karon to ara si Dodong oh. Dodong amay. Dadang amay na ko oy. Na sara diri sa gawas kay pala away man. Dayon guys atong dagat klaro kay guys. Awa. Klaro kin dagat guys. Oh. Linaw king dagat tumo ni atong gawas sa food guys. Baka kita ra direk silingan kung naay mo gawas ka nang mo palit ana pero day mo palit awa di kita. Na. Nindot ang panahon karon gani nagaulan, kusog kay ang ulan, kalit na siya bundak. Kusog kaayo din human kalit ra pud siya og papalong kaundang di ay. Aba ko nakita diya sa kahoy baganin. Mura man siya og kanang kuan. Ganina klaro kay na mura siya tawo bitaw nganing saka gaming tawo. Nganing saka din ha. Pero kasi og lantaw sa dagat ba kay nindot kay dagat tanawa guys pag mahapon dire ang adlaw sa mua. Oh. Pero ang adlaw pag mabunta guys, dira ang adlaw. Hindi ana ang adlaw. Pag kanang buntag sayo, di ari ang adlaw sa atubangan. Bisag asa ang adlaw mo padulong guys, maigo gini mo ang balay. Muna nakanindot diri sa mo ang balay guys, kay igo tanan sa adlaw. Bisag aha ang adlaw mo posisyon maigo gid siya. Bana kay kung iro oh. Ipakaon na mo gipasnak mo daan og dog food kay para unya panihapon gamay na lang mong ihatag sila nga rice and karon magluto pug ko karon og itlog guys sunny side up nako kay request si banana sunny side up nga itlog mo ang lutoon ulan na pud matumig tuburan ron kay maghapit mi ang maghatod mi sa kong mama og herbal leaves kay kagahapon lagi wala ko nakadala og herbal leaves kay hapon ako nakamata alas 2 kape na ko nakamataw niya dili mo kumukuha og kanang hapon na guys kay ingon sa mananambal wa day effect ko mukuha tag hapon nga herbal leaves mo nang kaganina ko nanguha buntag sayo ang tuana sa lamisa giandam na nako kay para unya dalon lang namo dito sa kong mama dayon lutuon man na nako daan dito guys pag man og luto ay mi manguli ni banana. So karon ang kuan mambot maklaro ba ka na di ari ang kanang daw dako oh. Natabunan siya sa tubig. Man daw maklaro ba? Dili siya maklaro. Oh maklaro man siya oh, pero natabunan sa kahoy. Kakatun tatong kamera nako sa una tong Sony bagas na ko kamera sa una. Nya nabaligya man to nako katong balik og abroad kay pamasahim nako ang kuan ato ang halin pagbalik nako sa abroad nabaligya nako to kato kay bisan pag unsa kalayo nang daw kanang daw-dawa o sa unsa na kalayo maklaro kaayo ang daw dako sa tubig nya linaw pa jud kaayo handok kay tan-awon ning kuan kanang napalibutan og tubig ang kuan mo mabay to sa una pagkusog og ulan atong pila ka bulan na ning labay. Loy kayong mga duo sa dagat nagpuyo kay nanguli intaw nasan lang makwit antong sila nang adton sila dito sa kanang paibabaw diri sa anang tubig ba kay kuyo man kaayo din ha. Dana sa daw dako guys na diha ipanglabay ang mga iro loy kay mingani kay naay tagapagadian pag rescue kuhaon nila ang iro din ha ilang i-rescue din ilang ipa-adapt no nahibawan man tumoto nga kuan di panguha nila dayon ila pong ipa-adapt sa lain kay para dili makuan ang mga dogi mga matay sa pasmo ba mga iring na di ay pangkulabay luya lagi kay lagi nya ngani pud sila kay makasurvive sila kay mabuhi pero wangkig na kaayo siguro manakop sila og kanang kuan
Manakop siguro sila og mga isda mo ilang kanon. Bana kay kung mga dugi na unsa. Bana lagi kay na sila ga. Nagdula dai sila. Si Banana to dito naglantog TV ingko nga ipahinay sana kay kuan. Maklaro ang sounds. Kay wala pa ko naka-upload guys kay nag-live man ko kaganina. Unya na pud mag-live na pud ko ani din ugma sa gabi mag-live na pud ko. Kay para makakuan ta din sa watch hour guys. Ingon ana guys, bahala lang ko gamay lang gud ang ato ang mapuno nga watch hour gud basta kay musibog ang atong watch hour. Para makuha na to ang watch hours sa kuan. Ambot maabot baka ng watch hours sa namo anang nakuan ng kuan na kay layo pa man ko sa tinuod. Akong ubang mga kauban taon sa pag vlog sa ikato si kuan dako na kasi watch hour hapit na niya nakuha ang 4K nga watch hour niya. Boom ang iyang mga video. Dagan siya mga viewers. Na auto nga dali ra niya nakuha. Ano si Dudong Gamay nagsandig sa Dudong Gamay asas na bang rumang Dudong Amay dili mangi dira kay human ako panglimpyo ha bugat ra ba kay nang lamisa guys o kan nagisibog na ko lamisa parte bugata ana dili ihi dito la lamisa ha alila dili mami dali dali kat mami nara guys dali kat mami dayon dali dali dayon nakadungog si Dagol na suko dali dari kat mami dali dali ali dali dua siya kat dali na kat mami ali yun na dayon Ara. Umot man na dodong amo ay. Naumot man na dodong amo no. Naumot amo dodong ay. Nadong na. Umot dodong na mami na. Umot na dodong amami. Magluto ko karog herbal guys kay kaganina samtang nakuha ko herbal ni Baderlan, nagkuha po ko ang herbal katawa ko ang bayabas ug kuan kaning sabana. Akong pabukalan si Banana kuha na ko may magserpentina ka may na unsa ina na oy nagluto ko ron guman ako vlog kay para maka-upload ko daan ana guys Diyos ko ba ko ka-upload sa kuang sa kuang Facebook o sa Facebook page na ko wala pa ko ka-upload mag-upload pa ko sa Reels ana Diyos mio usay kasi maka-absent ko upload sa kuang sa kuang mga akong Facebook page Facebook account asahan mo pagkano to dang iro so madugay ta may istorya pamantang mama dito mangaon pud tadaan ibutan na to makaulit ag alas 8 lagi ta magdali-dali kay makikistorya man to si Motherland ay Diyos mio in Jesus name dana ginang plastada ni Dudong guys diha gina siya diha gina siya mo plastar o mo kuan na siya nadong masulod ko guys kay magluto og egg tura ang mga kulukong tagbo dayon gawas sa pun mo ron ha ito siga ay iliko rin ito yo ayun na sayo na ini batag matangtang oy matangtang
Sago na dagol no may. Nagkaon ang silang Rochelle sa lamisa. Nyara o bagong mata ni o. Ang susu, imuhanga din ba? Pagkita sa mera. Nyara ang herbal ni mamang guys. Kaya nagdala po ko og malunggay para sa ko ang sister. Muna akong among ihatod niya. Nalutuon man ni nato ga. So guys, diri ratataman guys, og salamat kaayo sa inyong pag-subscribe sa koang YouTube channel sa tong mga new viewers diyan. Paki naman po sa support sa ang YouTube channel. At saka naman po sa ating mga OFW po, salamat sa inyong supporters, sa inyong mga legit supporters. Thank you so much. And amping tang tanan guys sa live. I love you all. God bless us. Bye.